Hello guys, good morning ninyong tanan. Karon maghimo ta og kinilaw nga puso sa saging. O ato na nga to siyang latan. Tibutan na nato siya sa kaldero kay ato na siyang latan. Jud guys ha kanang linghod nga sa puso. Gikuhaan na nato na siya gulang ha. Ito na siyang latan mga 10 to 15 minutes guys. Check lang nyo kung humok na ha. Magbunot na ta og lubi para atong ituno sa atong kinilaw nga sagi, puso sa sagi. Magkagod na to! Kunis-kunisa na siya guys sama sa imong mga kasakit. Kunis-kunisa pa more.